gihapon Paul. Away pangutana nga sa Malakias 3:10 dili iba mauni hinungdan pud sa sala. Malakias kapitulo 3 bersikulo 10. O yang kikot Lord Paul. Malakias 3:10 mao kana ang sugo sa Ginoo sa daang testamento nga maghatag og ikapulo ngadto sa balay sa Dios. Kung ang iyang bot ipasabot nga mo na hinungdan sa sala, kana sala sa unsang paagi. Hebrews 7:5 makasala ikaw sa ikapulo kung mauni ang imong trabaho. 7:5 ato sang basahon. Kung kinsa ba ang gi-authorize nga mauligtag ikapulo? Karon ang balaod ng sugo nga ang makaliwat nilini nga mga pari mangubra o ikapulo gikan sa katawan sa Israel. Sa ato pa nangobra sila gikan silang kaugalingong katawhan nga kaliwat usab ni Abraham sama kanila. Sumala sa atong gibasa kanang ikapulo nga mohatag ka sa templo sa Dios ang kolektor niya nga gihatagan sa Ginoo authority mao ang mga pari nga mga Levita. Kanos aman nakasala ang mga pastor? Nakasala sila kung gamito nila ang Malakias 3:10 unya moangkon sila nga sila na ang kolektor sa ikapulo. Kay nagpasabot kini nga sama sa buhiko ang buhiko dunay deputized collector giautorisahan nining kooperatiba nga mangulikta sa inyong electric bill. Kung dunay mangulikta din nga authorize sa buhiko ihatag ang imong bayad sa imong kuryente kay nakasiguro ka nga maimpas kayo dito sa buhiko ang imong nakonsum nga kuryente. Pero kung doon ay mangulikta din sa buhiko sa inyong electric bill nga walay koneksyon, wala hatagig authority sa buhiko nga mangulikta nangailag kamo o sayang ang inyong kwarta nga gihatag nga numan dili ka na otorisado. Mubalik ako sa gihimo ini sa Biblia. Dunay authorize sa balaan nga kasulatan gihatagag mandato sa Ginoo nga maoy mo kulikta sa ikapulo. Ang pangutana kinsa sila? Tubag mga pare, unsang paria, pare nga Levita. Kung dunay pastor nga magtukod og relihiyon muadto sa sect unya kamong mga membro kuliktahan kamo sa ikapulo, makatarunganon nga ikaw nga membro mangutana, ikaw ba pastor gihatagan mag otorisasyon sa Dios nga manguliktag ikapulo, pare ka ba, Levita ka ba? Mo nang daghan ang nangailag nga naman, daghang mga tao nga magpailag. Mo nang kaluy-an nato nga makasala gayud ang mga pastor nga mangulikta nga walay authority. Hebrews 7:5 basaha pastor ug ang inyong pastor wa kabasa, ikaw nga membro adto dayon sa inyong pastor dag kining Biblia ipabasa ug ingnang pastor nga pastor wala man day kay authority amo na tong kuhaon nga amoy kapulo kanimo o gihatag namo sa tinuod kag tagaang mandato nga mangulikta ang mga pare. Sunod nga pangutan.